Maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tanang pinangga natong nagasunod ni atong programa Pangutana Pastor. Tungod kay kita live kita karon sa tibok nga kalibutan, minabi sa Facebook o sa tibok Pilipinas pinagi usab sa GSAT 33 o pwede usab dinhi sa local TV sa channel 25 or local cable sa channel 17. O ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists. Ilalom sa pagdawala sa atong pinangga nga presidente Elder Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma, o ang ato pinangga nga Treasurer Sir Chimel Almosera. O gato nga gina-welcome ang kamutanan nga nagsunod ni atong programa Pangutana Pastor. O nagalaom kami nga naa kamo sa maayo nga panglawas. Bueno, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, mag-aampo kita. Daghang salamat o Diyos sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Lord, nalipay kami sa makausapan, naghatag na usab ka namo gigayon nga makahimo kami sa pagtuon sa imong balaang kasulatan. Panalangin ni ang tanan televiewers ang manigipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay. Daghang salamat yan og pwede na kamo maka-open sa inyong Facebook o pwede usab kamo makalabay sa inyong mga pangutana kay live kita karon sa ato nga Facebook. Kay ako ganing gina-open ang ato karon nga Facebook karon og aritas mga pangutana. Sugod ta. Diri sa 0928-946-9443. Pastor, mangutana ko ang bata maluwas ba kanang bag-o na tao kung mamatay? Palihog og explain from Eddie Raipon. Okay, daghang salamat na Eddie Raipon. Ang imong pangutana maluwas ba mga bata labi na ng bag-o nga tao? Wa gyud ko kabaluan na Brother Eddie. Kay prerogative na sa Ginoo kung kinsa iyang luwason. Kay ang Ginoo nakabasa man sa unahan, nakakita sa unahan, nakabasa sa una-una ug nakabasa sa kasing-kasing. Ang una lang nako nga i-share sa imo ang bersikulo sa ikadahong Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Kay ang Ginoo lamang nahibalo niya na Brother Raifon ug matud pa niya dinhi sa kapitulo 5 sa bersikulo 10. Kay kitantanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo og dawtan. So ang Dios rin nahibalo ana Brother Raifon wala sa amo ang gahom ang naalang dire kanang gipadayag sa balang kasulatan mga pagtulunan nga gibili ni Jesus Christ apan mahitungod sa kaluwasan iya na kana sa Dios. Okay? Ato ni siyang paspasan igsoon tungod kay napay daghang kayo nga mga pangutana nga bahaw dire. 0926-791-5978. Good PM Pastor. Si Diesel Dionaldo ni diri sa Palawan, pangutana Pastor, nabutang ba sa Biblia ang kasal? Okay? Ang iyang pangutana nabutang ba kuno sa Biblia ang kasal, no? Ato sa pangumusta sa tanan nato mga kaigsuon na diya sa Palawan nga di nagsunod ni atong programa na mahitungod sa imong pangutana nabutang ba ang word nga kasal dinis balang kasulatan? Yes na. Arita sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3 mao ni ang gitawag sa uban nga balasahon nga permirong milagro or first miracle nga gihimo ni Jesus Christ samtang siya dinhi nagpakatao, no? Sa dinhi pa siya sa yuta. Og mao ni nakalatid sa mao nga bersikulo 2 bersikulo 1. Og sa ikatulo ka adlaw may kasal sa Kana sa Galilea og didto ang inahan ni Jesus. So imo makita nga naay kasal sa Kana. So naay kasal dinhi sa balaang kasulatan. When in fact kaning kasal sa balaang kasulatan mao ning giingon sa Henesis 2:24 nga ang lalaki mobiya sing ginikanan moipon sa babaye ug mahimo silang usa. O diya sa Mateo kapitulo 19 nagingon kung kinsa toy giusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. So biblical kana ang word nga kasal when in fact imo makita duha ka institution ang natuko diya sulod sa Garden of Eden. Una ang gitawag nato og marriage institution og ang gitawag nato og Sabbath. So marriage and Sabbath dungan na sila igsuon nga atong makaplagan sa balaang kasulatan nga sa panahon dinhi sa Genesis chapter 1 nga gihisgutan, no? Okay, so daghang salamat niya na. 0975601446. As lang ko Pastor na abay gender identity ang mga anghel. Dixtel Dailo Hasaan Misamis Oriental. Okay. Ingani igsuon, ang manulunda igsuon atong nahibaw-an nga espiritu ni sila. O meaning kung yung kag espiritu wala sila'y unod o wala sila'y lawas, wala'y kamot, wala'y mata.
Okay? O ato na siyang makitaan sa Hebreano Kapitulo 1 sa versikulo 7, laktod sa 14 igsoon, na gihatag ang balaang kasulatan dinhi, 1, versikulo 7, laktod sa 14. Nagingon, og mahitungod sa mga manulunda, siya nagaingon, ang iyang manulunda gihimo niya nga mga hangin, og ang iyang mga sulugon gihimo niya nga dilaab sa kalayo. So meaning, di siya mahikap, di siya makita, wala siya bukog, wala siya unod. Okay, verse 14. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapamatuod sa kaluwasan. So wala ni sila matawag nato igsuon nga pareha sa tao nga naay male o naay female. Wala ni siya. Spirit ni siya kay igsuon, no? Unya, kung imo kaplagon sa balang kasulatan, mudaghan ba sila? Kay kita na may lalaki ug nagbabae, kung magminyo ta mudaghan man ta, kini sila mudaghan man ni sila. Aton tan-awon igsuon ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 30. Aton makita dinhi ang giingon sa balaang kasulatan mahitungod sa manulunda ug ang context ni igsuon sa dihang ang mga sa Diosyo nakigistorya unya naghatag og pagsulay sa pagpangutana nga niingon nga adunay usa ka babae na minyo namatay ang bana, naminyo ka duha nga igsuon sa mao nga namatay na usab hantod sa ikapito namatay nungutana din siya nga didto sa langit kinsa may iyang mabana. Balukon si tubag ni Jesus Christ niya na igsuon Mateo 22 bersikulo 30 nag-ingon si Jesus Christ dinhi sa mao nga tubag niya og akong basahon. Kay sa pagpakabanhaw, dili na sila magapangasawa o magapamana, kundili mahisama na sila sa mga manulunda didto sa langit. So ang manulunda didto sa langit igsoon, dili din na mamana o dili mangasawa. So imong masabot igsoon, wala na siya gender nga mga lalaki na siya, unya naay babae nga manulunda. Kay kung naay lalaki o naay babae nga manulunda, mudaghan di sila. So sa balang kasulatan, kung kita makaadto naglangit, matud dinhi masama kita sa manulunda, na dili naman nagpamana o dili man nagpangasawa. Pero atong kaplagon ni balang kasulatan igsuon nga kung ang manulunda gani mokuha sa dagway sa pagkatao, usually ang iyang gamiton lalaki. Basta magpakatao na sila. Kay ang manulunda magpakita man na ingon nga tao. Sumala sa atong mabasa diya sa Genesis kapitulo 19 sa kasaysalan mahitungod ni Lot ug ang iyang pamilya sa dihang gigiyahan o giluwas sila sa manulunda. O ang manulunda nagpakita ingon nga tao, gani gikaibgan gani sa mga tao didto. No? So ang manulunda igsoon mapakita kung magpakatao sila sama nato, magpakita sila sa kadaghanan na record ni balang kasulatan lalaki. For example, kini sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 10. Adunay gisgutan ang Buhat kapitulo 1 sa iyang bersikulo 10 ang gipakita dinhi samtang si Ginoong Hesus mukayab na paingon dito sa langit niya nagtan-aw ang mga apostoles nga nagkayab og nakita nila nga naisas Ginoong Hesus og adunay duha ka tawo dinhi nga bisti ug puti matud dinhi og samtang na nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas pahawa dinhi sa itaas gitawag dinhi og tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi kining duha ka tawo nga nagbistig puti kining word nga tawo igsuon gigamit niya ang Greek word nga aner. Ang word nga aner meaning to si lalaki o bana. Munay hubad sa word nga aner, lalaki o bana. Nga imo nakita nagbistig puti kini nga duha ka manulunda matud pa sa mga Bible commentary, mga manulunda kini nga nagbistig puti. Pero ang ilang gigamit igsuon lalaki ang paggagamit nini. So kung magpakatao sila igsuon daghan gamit dinhi lalaki. Dili naman nga tao magpakita ang manulunda, magpakita sa nasama usab sa gitawag nato og daghan, no? For example, ang Holy Spirit nagpakita sama sa salampati pero mga spirit na sila igsuon. Ngunya ang ilang trabaho na igsuon usan niya na ang pagproteher, no? Each of us matud pa sa ubang mga Bible commentary ang ako nabasa, binasi nila ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 18 nga matud diha nga nakuno tay mga guardian angel. O of course, mubantay mo ganung manulunda kung imo tan-aw ng kasaysayan sa Daniel kapitulo 3 bersikulo 28, imo makita diha nga si Shadrach, Meshach ug Abednego sa diyang gisunog sila igsoon, wala sila masunog ug adunay nagbantay kanila nga manulunda muna ang hari nagingon nga giluwas kamo sa inyong manulunda ug imo nang mabasa sa Daniel 3 bersikulo 28. Ug nasa sa Daniel kapitulo 6 bersikulo 22 si Daniel igsoon giluwas usab
no? Sa dihang gihulog siya dito sa langob, ipakaon sa leon, unya nagpadala ang Dios og manulunda o gitakuban sa manulunda ang baba sa leon. O gimusa na makita sa Salmo 21 bersikulo 11 nga ang manulunda moy mo tabang sa pagbantay kanato, no? O gani kung imong lang taon igsuon sa kadaghanan ang gigamit sa Biblia, lalaki, pero kung imo makita sa mga pictures sa hulagway, babae ang nasa mga pictures. So anyway, igsoon, dili man ni siya issue kung malalaki ug mabaye, importante nga kana sila aduna sila'y trabaho sa matag usan nila. Nagahatag og protection kanato og daghang klaseng manulunda igsuon na gitawag natong cherubim, sama sa mabasa sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 2 ug 3, og nasay gitawag natong seraphim nga mabasa usab nato sa Isaias kapitulo 1 kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 3, no? Mga bersikulo na igsoon, kung imo na isulat basaha pagbalik aron imo masabtan ang mga pagtulunan nga ato makita dinhi sa balaan nga kasulatan. Okay? So daghang salamat niya na igsoon sa imong pagpangutana. Usmong ko ato ning gipaspasan kay daghang kay nakabinbin dinhi nga mga pangutana na pwede na mo manawag igsoon, no? Idaya i-call lang ang number nga nasa inyong screen, 0916-557-4777. Usmong ko 0916-557-4777. Okay? Pabuto nato ang inyong mga tawag. Gikan sa 0926-44-27888. Maayong gabi Pastor, kanang giingon ni Kristo nga ako og ang amahan usara ang iyang but ipasabot sa buhat dili lawas. Okay, unsa mo kunibot pasabot anang pag-ingon ni Jesus Christ igsuon nga ako ug akong amahan usara, no? Ato na siya makaplagan igsuon sa Juan kapitulo 10 sa bersikulo 30. Aton tanawon igsuon kung unsay buot ipasabot niya na. Nagpasabot man na sa iyang pagkatao, nagpasabot man na sa iyang pagkadios, o unsa man mga punto nga nakita nato diha. Juan kapitulo 10 bersikulo gitawag nato og 30 nag-ingon diri og akong basahon. Ako gikan sa gingin siya ako og ang amahan usara. So imo makita nga ang amahan og si Kristo usara. Pero ato nang tiwason sa pag-explain karon, human nini aton dawaton ang gitawag nato caller, si Glenn Lumaas. Okay, Glenn, pasok, palihog. Mangutana lang ko, Pastor, bahid sa kamatayon sa mga daotang tao. Okay. Sa ato nga pagtulunan, mamatay siya karon kay tungod mamatay man ta tungod kay balik man ta sa atong pagkaabo. So mamatay ta. Then naamay kadto sa second coming, gingon man ko diri sa Pinadayan 1 city nga ang tanan makakita bisan pamanggan ni katong nagdugsang niya. So meaning to say, Pastor, dili lang kay ang katong mga lipuas kang Kristo ang makakita, kundi tanan gayon. Then another pa, Pastor, pagkahuman ana paglusod sa bagong Jerusalem, di ba kay buhion naman po si buhion naman po sila kay itambong naman sila sa inferno. So unsa may klaro ana, Pastor, nga kuan ikapila man jud sila mamatay. Okay, daghang salamat niya na Exxon. Tama na imong gingon nga inig balik ni Jesus Christ pagabanahon ang mga matarong. Okay? Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Atong tanaw na. Okay, Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Atong tanawon. Okay. Ingon siya dinhi. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kanang word nga muuna sa pagpamangon naagi day maulahi. Kung imong sabton ang mga bersikulo, ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Katong nangamatay dili diha kang Kristo, maulahi to siya. Nabatay mabasa sa Biblia na Pinadayag kapitulo 20. Okay, abrihin mo balang kasulatan. Pinadayag kapitulo 20 mao ni nakasulat sa balaan nga kasulatan og akong basahon. Nagyon dire. Unya dihay nakita ko nga mga trono og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang panghimatod mahitungod kang Hesus.
og tungod sa pulong sa Dios, og mga wala mo simba sa mapintas nga mananap, og sa iyang mga marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang kamot. Sila na nga buhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo, ne? So aulod sa usa ka libo ka tuig. Bersikulo 5. Og bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Unsa? Dili sila mabuhi pag-usab matapos una ang usa ka libo ka tuig. So duha di ka klase ang kamatayon. Ang kamatayon sa matarong o ang kamatayon sa daotan. Katong gibasa nako nga unang Tesalonica 4:16, mao to ang pagkabanhaw sa mga matarong nga akong gibasa nga muuna bangon. Okay? Unya, kining uban nga mga daotan, dili una sila mabanhaw matapos una ang usa ka libo ka tuig. Now, imo man gibasa ang Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 7. Akong basahon pag-usab. Kay, klaro, og tin-aw man ni ang mao nga pagkasulat din nagaingon ni 1:7. Tan-awa siya o malabot o ban sa panganod, og makita siya sa tanang mga mata, sa tanang na nagdughang kaniya. So, ang gingon diya, tanan na nagdughang kaniya. Katong wala nagdughang, wala to siya nabanhaw. Klaro man self-explanatory man ang Pinadayag 1:7. Meaning to say, na ay special resurrection, niadtong nagdughang kaniya. Wala magingon sa tanang mga tao nga daotan, wala magingon. Kadto lamang nagdughang kaniya, mo'y mabanhaw. So adunay gitawag na tong special resurrection about niya ng mga tawhan nga nagdughang kaniya didto sa cross. Pero katong uban, dili una mabanhaw matapos una ang usa ka libo ka tuig, sumala sa atong gibasa sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 5. Okay? Padayon di Egson sa imong pangutana, kung napa ba kay laing nga mga pangutana. Go, So, pali. mo na, Pastor, nga kaduhanan jud ang kamatayon sa daotan, dili yun na sila ingon na kung doon na special na pagkabanhaw alam na itong nagdughang lang kaniya. Sa panahon sa pagbalik ni Jesus Christ. Okay, sa ikaduha niya nga pagbalik, adunay pagkabanhaw sa matarong o adunay special resurrection sa mga dautan. Kadto lamang nagdughang kang Jesus Christ, dili tanang dautan. Kaya ato manggibasa ang Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 5 nga sa uban pang nangamatay dili una sila mabanhaw matapos una ang usa ka libo ka tuig. So sa ato pa ang mga dautan didto pa sila mabanhaw after 1,000 years. Inigbalik ni Christ, dalo ng mga matarong, mag-start din ang 1,000 years. Okay? Unya human sa 1,000 years, pagbalik ni Kristo, ay pa banahon ang nangamatay nga mga dautan. O kana sila silutan ra gihapon sa kalayo nga mahulog gikan sa langit. Okay na, Pastor. Salamat din mo sa yabi. Okay, daghang salamat usab mo na atong igsuon nga gikan usab sa Liti. So balik ta igsuon sa mga dinhi sa pangutana nga akong gibasa nga atong nabugto tungod kay nag-entertain kita og call Juan Kapitulo 10 bersikulo 30 nga niingon nga ako gangamahan o sara. So ang iyang pangutana dinhi igsuon kanang giingon ni Kristo nga ako og ang amahan o sara, ang iyang buot ipasabot sa buhat dili sa lawas. Okay, ang iyang buot pasabot kuno unsa man na siya sa buhat o dili sa lawas. Bersikulos Biblia mo atong pangutanon igsoon aron masabtan nato kung giingon unsa giingon sa balaang kasulatan. Ang atong solusyon ani igsoon atong basahon ang context nini. Before o after sa John chapter 10 verse 30 unsay giingon. Arita sa before. Okay, John chapter 10 verse 26. Okay? Apan kamo wala man nagpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong karnero. 27. Ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagasunod kanako. Og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon, og sila dili gayod malaglag og walay bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. Meaning to say, si Kristo magbalantay sa karnero, ang amahan, nagbantay sa karnero, so nausa sila sa pagbantay sa karnero. Muna yung ako o ang amahan o sara. Sa pagbantay sa karnero. Ikaduha, asa sila nausa pagyod? Atong tiwato pag yung basahon ang after sa chapter 30, chapter 10 verse 30. Aritas 31 nga to 33. Unya ang mga Hudiyo namunit na usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya
Og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog daghang mga maayong buhat gikan samahan. Unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabuta batuon. 33. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman. Okay? So asa sila nausa igsoon? Uy, nausa sa diya sa pagka-Dios. Dios ang Amahan, Dios sa si Kristo. Mabitaw nga, nag-ingon ang mga tao nga batuon ka na mo, dili tungod sa mga maayong buhat nga imong gihimo, ikaw pagabatuon na mo, dili tungod na maayong buhat, kundi kay ikaw tao, nagpaka-Dios. Ang Dios, ang Amahan, Dios, unya si Kristo, Dios usab. So imo makita nga dunay usa ka Dios sa tulo ka persona. Apil na niya na ang balaan nga Espiritu. So mao kini ang usa sa gipasabot sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Dagan salamat niya na ato ni paspasan kay napay dagan nato nga gitawag nato og mga pangutana. Diri sa 0936-7151-817. Good evening, Pastor. Mangutana ra ko. Unsa nga klaseng Biblia o version ang imo gibasa o gigamit karon? Salamat, Pastor. Okay, dagan salamat. Ang ako gigamit igsuon kining gitawag nato nga sa maayong balita. Kini magong maayong balita igsoon nag-publish ni siya og tulo ka klase nga version sa Bisaya. Number 1, kini ang gigamit nga Apokalipsis, no? Ang uban ana maayong balita nga sponsor niya na, no? Nga sa gitawag nato paghubad niya na. Ikaduha, kini gitawag nato og Biblia Bisaya pero pinadayag version. Mingon ko pinadayag version igsoon, kanang katapos ang libro sa New Testament, ang pagasulat niya na ang Bisaya sa Revelation is pinadayag. Nasay usa igsoon nga bugna. So mo nang gitawag nila bugna version. Okay? Gawas atong gitawag nato og Apokalipsis. Now imo makita igsoon unsa may diferensya aning bugna og ang pinadayag nga gitawag nato paggagamit nga version. Now, sa Old Testament walay kaparehas, kaning walay diferensya sa Old Testament. Pero sa New Testament adunay gamay nga diferensya between pinadayag ug sa bugna. Kay for example, kanang giingon diha igsuon nga word nga nagpakatao, niingom diha siya misulod sa unod didto sa gitawag nato nga bugna nga gitawag nato version. So akong gigamit igsuon Cebuano Philippine Bible Society nga ang katapusang libro sa New Testament gitawag og pinadayag. So mo ni ang akong ginagamit igsoon o ganahan ko ani nga pagabisaya kay sakto man sad gyud nga pagkahubad ni ana nga mga puntuha igsoon. Bueno, niya dinhi igsoon si ako nga pagpangumusta og ato nga panibaya usab sa De La Piña family kang Pastor Eugene De La Piña nga ato usab nga nasa 1,000 missionary nakabase sa Union o na ay nakadispatch karon nga ubay-ubay ka mga 1,000 missionary nga gipalukop sa tibok nga Mindanao, dili naman Mindanao, apil na Visayas ug ang Luzon, no? Bueno, diniasa dinhi si Ning Mariel Agustino Misagal, ug nasa dinhi si Darlene Arcilo watching from Kuwait. Nasa dinhi si Pamela G.I. Guzman, amen. Nasa dinhi si Brother Jandy Dago. Nasa dinhi si Jerry Estando Provido is watching. Nasa si Marilia Midorima, Pastor, kung si Jesus o Dios Amahan usara ngano wala man kabalo si Jesus Jesus Christ kung kanus asya mubalik sa kalibutan. Muna iyang gitawag ni pangutanan ni Marilia. Nga ni igsuon, duha ang iyang nature, ang nature sa pagkatao o ang nature sa pagka-Dios, no? Kay naanhi man siya dinhi sa pagpakatao kanang gingon sa 1:1. Sa sinugdan mao na ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. Unya bersikulo 14 ug ang pulong nahimong unod. Unya mao nang gitawag nato og nagpakatao, no? Mao magani nga gitambagan kita dinhi sa unang Juan kapitulo 4 gitawag nato og bersikulo 2 na igipabutang dinhi inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios pinaagi niini ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo nagpakatao kini iya sa Dios. Kung uila kita nga si Kristo nagpakatao, ha? O pangutana, so wa pa siya nagpakatao kinsa di ay siya.
Kay nag-ingon man sa Juan Kapitulo 8, versikulo 58, so wala pa si Abraham, mauna ako, matod pa ni Jesus Christ. So hunana na si Jesus Christ, so wala pa si Abraham, no? Imo makita diha nga mga punto. Sa ato pa nagpasabot igsuon nga kini si Kristo usa ka Dios nga nagpakatao. Sa iyang pagpakatao igsuon, limitado na siya masakitan, muhilak, panington, kapuyon sa iyang pagkatao hangtod pagid mamatay. Pero sa iyang pagka-Dios igsoon, ang Dios dili kapuyon, ang Dios dili mamatay. Muna ang duha niya ka kinaiya, aduna siya kinaiya sa pagka-Dios, nasa kinaiya sa pagkatao kay nagpakatao man siya. Pero human siya igsoon nga nahuman niya ang iyang mission nini nga kalibutan, naluwas niya ang kalibutan pinaagi sa iyang paghalad siyang kagalingon. Now, atong makitaan nga aduna say mga pahayag ang balaang kasulatan dinhi igsuon nga ini si Jesus Christ igsuon niya sa bersikulo kapitulo 10 sa Juan bersikulo 17 nagingon, ako gihigugma sa amahan sa katarungan nga mao kini kay ako nagahalad man sa pagpakamatay sa akong kinabuhi sa paghalad nini aron mabawi ko ra usab unya. 18, walay tao nga makakuha niini gikan kanako. Hinunua, ginahalad ko kini sa kinaugalingon. Kung pagbuot, may kagahom ako sa paghalad niini ug may kagahom ako sa pagbawi niini. May gahom siya na igsoon. Bueno, nakabsan kita sa time sa atong first portion. Break muna, mabalik kita karon tod-tod. Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, he'll be alright. Bueno, may balik kita, no? Ni adini si Lara Bisinio watching from Rome. Pastor, God bless. Anisa Ayaw Madrid, Pastor, nganong magrosaryo man ang Katoliko sa namatay kay maluwas daw og maadto sa langit. Igsoon, in the first place, walay word nga rosaryo sa Biblia, no? Imo na makita. Ikaduha, igsoon, kana iya nga pagtulunan sa Roman Catholic, walay labot ang Seventh-day Adventist, walay labot ang mga Protestant niya na. Pero ako makasiguro, wala tay mabasa nga rosaryo. Wala kay mabasa nga si Maria nagrosaryo, wala tay mabasa nga ang apostoles nagrosaryo, wala sa tay mabasa nga ang sumusunod sa mga apostoles nagrosaryo. O mismo pa sa mga tagna sa Biblia sa katapusang adlaw nga nalatid sa Pinadayag 12, tagna na sa Biblia sa katapusang adlaw, Pinadayag Kapitulo 13, walay mabasa nga nay nagrosaryo. Huroton ni magbasa, Hinisis ngadto sa Pinadayag, wala kay mabasa di ang nagrosaryo. Bisag tagna na lang, bisag putol na lang. Dagan salamat niya na igsoon. Mark Francis Tan Hakla, watching from Samar. God bless you, Pastor. Jeron Dion Angel, maayong hapon, Pastor, from Ali of Kingdom of Saudi Arabia. Leah Makabuhay Abali and Jandi Dago are watching with you. Jimmy Alsisto, God bless, watching from Kuwait. Okay, dagan salamat niya na, no? Balik ta ganina atong makita duha ang kinaiyan ni Jesus Christ igsoon namatay dito sa Kalbaryo sa krus ang iyang pagkatao o walay luna nga ang iyang pagka-Dios mamatay. Okay? O atong gibasa ang John chapter 10 na atong makita nga may kagahom siya sa paghalad niya na
o may kagahom siya sa pagbawi niya na. Okay? So, inga na kagamhanan si Jesus Christ. Okay, diretas pangutana. 0919-8711-771. Ngano na aman uban iglesia, ilang tawag sa ilang pastor is apostol. Asa man sila nagbasi ani. Okay, boy no, ato sa bugtuon kay natay caller. Okay, pasok brother brother Albert Buanghang, Cagayan de Oro. Okay, brother Albert, pasok. Sir Pastor. Okay, may gabi usab nimo diha, brother Albert. Okay, ang akong pangutana, Pastor, tungod kini sa panguros. Bakit mabasa sa paglakan manguros? Ano man nga, ang lugar na sita, manguros man. Okay, daghang salamat. Nabay mabasa sa Biblia nga manguros. Atong gikasubo igsuon nga kana nga pagtulunan, dili na pagtulunan sa Biblia, kundi pagtulunan kana siya og tao. Wala tay mabasa sa Biblia nga manguros. Okay, nakay follow up? O niya sa Exodus 6, versikulo 8, Pastor, ngayon man ang inumdumi ang adlong ipapahulay o palaan na kining. Ano man nga, ang uban mo, di ba man og Sabado, nga wala may dito po ang Sabado. Ngano mo simba ang uban og Sabado nga walay mabasa nga Sabado sa Exodus kapitulo 20? Oh. Igsoon na ay mabasa igsoon, dili lang Biblia nga akong gigunitan karon. Na ay Biblia nga gitawag nato og Latin Vulgata nga karaan kana siya nga Biblia igsoon, naa dito ang word nga Sabado. Pero dili ta magkabalaka kay bisan pa mag sa mga Bisaya nga binag-o karon nga translation igsoon nga iya sa Roman Catholic nga pinirmahan sa ilang mga cardinal, especially kang Cardinal gitawag nato og Sin o kaning gitawag nato nga Cardinal Rosales na ay listahan sa mga pulong sa katapusan sa Biblia after sa Revelation, gitawag siya listahan sa mga pulong kung sa atoa pa na ay mga pulong diha ug adunay mga hubad sa mga pulong. O kung imo tan-awon ang word nga adlaw ipagpahulay, musulti gid sila dito adlaw ipagpahulay Sabado ikapito nga adlaw sa semana. Klaro na si igsoon. Gusto mo nga i-try ninyo, wala biyag yung kung magbakak, nganong magbakak man ko diri sa kahanginan, maulawan man ta. Ikaduha, unsa may katarungan nga ako magbakak. So imong makita igsoon, bisag susihon pa ninyo. Kung gusto mo nga muanhi din sa channel, akong ipakita sa inyo ang maong Biblia nga pinirmahan usab ni Cardinal Rosales, no? Makita nato diha nga ang kahulugan sa adlaw ipagpahulay Sabado, ikapitong adlaw sa semana. Naasay word dito igsoon nga adlaw pangandam. Ang ila sang hubad, adlaw pangandam, ikaunom nga adlaw sa semana. O mo na ilang gihubad, Bernes, gibutang pagyud Bernes. Bisan pa man gani, bisag asa nga dictionary igsoon. Try ta gani, majority sa mga dictionary sa tibok nga kalibutan, English lang. Tanawa sa dictionary ang word Sabbath. Ang word Sabbath moingod sila Saturday, the 7th day of the week. So it's time na tingali igsoon nga abrihan ninyo in dictionary mismo man na man mo yung mga computer diha tingali or naka-online mo, ibutan lang niyo ang word diha nga Sabbath igsoon sa dictionary nga inyong maabri nga online og mutug-an kaninyo Sabbath is the Saturday, the 7th day of the week. So bitaw daw dictionary plus napagay kalendaryo igsoon. Tanawin yung kalendaryo, iha pa. Sugod anang pula, kay kanang pula tao na may nagduga ng word nga pula, di ba? Pero sugod anang Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Imo makita nga ang Sabado maong ikapito nga adlaw sa semana. Og mismo pa ang Roman Catholic ana igsoon dili mo digar. Kabantay mo igsoon kung imo basahon ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 1, Lucas kapitulo 16 bersikulo 1 ug 2, Lucas kapitulo 24 bersikulo 1 ug 2. Og Marcos 16, 1 ug 2. Imo makita diha nga nabanhaw si Kristo unang adlaw sa semana. Og ang tibuok nga kalibutan nga Roman Catholic igsoon magsilibrar sa paggabanhaw ni Kristo Domingo. Kabantay mo ana? Tibuok nga kalibutan ang Roman Catholic nagsilibrar sa paggabanhaw ni Kristo Domingo. Ang pangutana, sa wala pa ang Domingo, dili ba Sabado na siya? Unya kung imo tanaw ng Biblia sa akong ginganlan ganina nga Mateo 28:1, nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana. Laktod nga pagkasulti, ang unang adlaw sa semana, Domingo sa Biblia. So tin-aw kay na igsuon nga mga pagpahayag gikan sa balaan nga kasulatan og walay theologian nga mudigar o mulimod niya na.
Mamay natingala ko nga di sa mga kali-kali, sa mga suok-suok, naagi pagdigar nga, alili ang lay pagpulay, dili na mawang Sabado, dili na mawang ikapito, naarnas kali-kali igsoon. Tanang mga theologian sa Roman Catholic o Protestant, nag-angkon, aminado, o nga muingon nga kanang ikapito nga adlaw sa simana, mauna ang Sabado o maunang adlaw ipagpahulay nga gisgutan sa Biblia. Naaranas mga kali-kali na to makitaan kanang munigar ni ana. Okay, balik ka ni mo igsoon. Okay. Dugang gamay, Pastor. Okay, katapusan nga pangutana. Kanang may tungod sa adlaw nga Domingo, daghan man gyud ang kimba sa adlaw nga Domingo, gamay lang gyud ang kimba sa Sabado sa atong mga kita. Napay mabasa sa balang nga kasulatan nga ang Domingo nga adlaw mo gyud pagkatawon. Kay ngano nga naman ito gyud namo diri. Naabay mabasa sa balang kasulatan nga unsa? Nga Domingo, nga Domingo kay daghan man ang Ano may mabasa nga word Domingo sa balang kasulatan? Pero adlaw lagi sa pagkabanhaw. Unya kanang adlaw sa pagkabanhaw igsoon, wala sila nangadto sa simbahan, nangadto sila sa minteryo atong basahon. So sa ato pa ang Domingo, ting-adto sa minteryo, dili ting-adto sa simbahan. Atong basahon, arita ni sa Mateo kapitulo 28, bersikulo 1, mapagabanhaw ni Jesus Christ. 28 bersikulo 1, og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay. Sa nagbanagbalag pa ang unang adlaw sa simana, si Maria o ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Si Maria o katong usa ka Maria igsoon, sa Domingo sa unang adlaw sa simana, niadto sila dito sa lubnganan. So imo maklaro nga diin ka ng Domingo, pwede na niadto nimo sa minteryo, ting-adto sa minteryo kay nagbisita sila kang Christ, pero subo lang kay nga wala na si Jesus Christ diha. Na kung ang Domingo balaan pa nga adlaw, ang Domingo mao pa nang equivalent nga adlaw pagpahulay, kung ang Domingo kinahanlan didto ta sa simbahan, dili unta moadto si Maria o katong isa ka Maria nga moadto sila dito sa lubnganan. Moingon unta nga ay sorry dili ta moadto gagkaan minteryo kay nga naman Domingo bi aron, simba bi aron. Pero kaso ngano ni adto sila minteryo tungod kay masabot nimo nga kanang adlaw dili na adlaw sa tingsimba. Tao ray nagdeklarar niya na igsuon. Pero ang adlaw nga tigsimba katug yung Sabado. Ngani ato makita silang Maria, mga babae, niadto niya ng panahon na Lucas kapitulo 23, 54 ngadto sa 56, no? 23, abrihin yung Biblia, Lucas 23, versikulo 54. Adlaw kadto nga pangandam, meaning bires, klaro man na, sa listahan sa pulong sa gipirmahan nga Biblia sa kardinal, no? Nagyuni, sa adlaw kadto nga pangandam og nagsugod na ang adlaw ipagpahulay og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa sa pagpahilo na ang iyang lawas, meaning ang lawas ni Kristo. 56. Og unya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga ighaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Sa adlaw Sabado, sa ikapitong adlaw sa simana, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Bantayan niyo igsoon, patay na si Kristo nini, naana siya sa minteryo ni ini, unya nag-ingon ang Biblia na mahulay sila sumala sa kasuguan. Akin sa may atong tuhuan ani karon na may daghan nga patuo nga sa panahon kuno sa pagkamatay ni Kristo, sa panahon sa paglangsang ni Kristo, naapil kuno og langsang ang Sabado. Naapil kuno og langsang adlaw pagpahulay. Sa unsa nga paagi, sumala sa ilang gisulti, pero sumala sa Biblia nag-ingon diri na mahulay sila so sa adlaw pagpahulay sumala sa kasuguan. Wala day mawala ang kasuguan sa pagbalaan sa adlaw pagpahulay igsoon. So ato makita naa sa bala ang kasulat mo magani nga ang pangutana pastor, ibalik kita sa Biblia. Balik sa Biblia igsoon, makaplagan nimo ang kamaturan. Daghang salamat niya sa pangutana igsoon, no? Mao kato atong higala nga nanawag usab kung aduna pay lain manawag ison tagaan na tong panahon, tagaan na tong tagtulo ka pangutana, pero kung ganahan pag yun sila ato i-extend nga upat ikalima, no? Now niya dinhi si Lara Bisinyo watching from Rome. Pastor, God bless. Aniza Ayaw Madrid, pastor ngano okay na ako nang ninabasa. Kay arita kang gitawag nato og Rovelen Repunte, maayong buntag pastor, thanks God from Kuwait. Aniza Ayaw Madrid,
Pastor, mabasa sa Bible pero nalimtan nako ang verse ni ang anak o manulunda wala masayod kanus mobalik sa kalibutan aron sa paghukom sa buhi o patay kundili ang amahan lamang. Kalimot ko sa bersikulo. Okay, ang bersikulo ana igsoon Mateo 24:36 atong tagaan og bersikulo. Okay? Mateo 24:36. Mo magay akong giingon ini nga tinuod man na. Sa pagkatao ni Kristo siya masakit, maula ang dugo, sington, mamatay. Apil pa na ang way kahibalo sa unahan kay tao man siya. Pero sa iyang pagka-Diyos, naibalo siya tanan. Pero sa itong basahon ng Mateo 24:36 nga iyang giingon. Apan mahitungod sa maong adlaw, ug takna, walay usang nga nasayod bisan pa ang anak. Okay? Bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak. Gawas aman lamang. Tinuod man ni. Sa pagsulti ani igsuon si Jesus Christ naa pa siya buhi nining kalibutan. Wala gid siya mahibalo. Pero sa diyang namatay si igsuon tuwa na sa langit, ay ngano di gid siya mahibalo nga siya may mobalik. Unsa may ibot masabot, mingon siya nga, uy nakabalik ko sa kalibutan, wala gid ko kabalo, nakabalik ko sa kalibutan. Lisod kay na siya nga una igsoon. Ingani igsoon so wala pa siya gitawag nato og namatay, tao siya. Pero remember, human siyang kamatayon og nabanhaw siya, atong tanawon unsa giingon sa balaang kasulatan. Mateo 28:19, nag-ingon siya dinhi igsoon. 18 ta sugod. Mateo 28:18, og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Kamanan siya, nabalik na ang iyang gitawag na to igsuon nga, estado igsuon nga, human naman iyang mission, so nasa iya ang pagka-Diyos. Mabitayin siya nga, ang tanang kagahom sa langit o yuta. So nahibalo siya sa tanan. Kanang gingon lang dahil sa Mateo 18:20, kung adunay magahisgot sa akong ngalan, usa, duha, tulo o tunga nakos taliwala. Imagino nimo, iyang ngalan gisgutan sa Russia nasa taliwala. Iyang ngalan gisgutan sa Amerika nasa taliwala. Iyang ngalan gisgutan sa Pilipinas nasa taliwala. Gamanan siya kay Dios siya. Kadtong mga butangan nga nasakit siya, naula iyang dugo, gipanungot siya sa iya katong pagkatao igsoon. Ako, boy no natay caller atong dawaton ng atong caller. Si Buboy Banjula. Okay, boy, from Malitbog. Go. Ang pangutana ng tuba, tinuod pa nga ang kamay nga tungaw o Antikristo ang nagbalhin sa kapalaat sa Sabado ngadto sa Domingo nga walay pagtugot bisan sa Dios. Basaw na to pagbalik igsoon, ang Biblia ra magi ato ipatubag igsoon kay wa na magilain nga mohatag og kamatuoran maurgid ang balang kasulatan. Daniel 7:25 sa kanang imong gingon. Og siya musulti og dagko nga pulong batok sa taas nga ulao, batok sa landong uyamot, og magapaluya sa mga balaan sa landong uyamot, og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og kasuguan, og sila ihatag siyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon. Tinuod na igsoon. Kining gisgutan dinis Mateo 7:25, dunay mananap dinhi nga mapintas gihulagway og mananap igsuon nga diin mo'y magausab sa kasuguan sa Dios, especially sa adlang ipagpahulay. Follow up igsoon. Ang ikaduha na ko nga pangutana sa pastor mauni. Kanang naigo si bata ug nasama diya sa iyang ulo sa magano ikamatay, nagtuo ko nga nagdala ginig pundo. Unsa man pundo ka? Okay, kanang imong gingon sa pinadayag igsoon. Okay, daghang salamat niya na. Daghan ta og mga eksplikasyon na ana igsoon pero dili ko gusto nga atong huluton ang atong oras sa pag-explain niya na. Kay taas man na siya explain, no? Makahisgot pa kani ana igsoon og pinadayag kapitulo 12 kay aduna may duha ka mga mananap diha sa kapitulo 12. Ang usa ka mananap gigawas gikan sa tubig ug ang tubig nagkahulugan og mga katawan so mala sa pinadayag kapitulo 17:15 ug usab ang isa nigawas gikan sa yuta meaning awaaw gitawag nato og gitawag nato diha siya naggawas og kung atong tatag sa una tag-as maka explanation niya na. So tama na imong giingon igsoon nga ang mao nga mananap nga nasamaran sa iyang ulo mao kato ang nag-usab sa gitawag natog kasuguan sa Dios. Og mangutana ka kung kinsa ng pangalan ni igsoon, hulati igsoon kay kada seminars ato man na siyang ipadayag igsoon sa mga seminars pero kung dili na ako gusto alang-alangon ang mga tao tungod kay taas man kayo ang pagpasabot nato niya ng mga puntuha. Ang ako lang padayag dinhi ang kamatuoran sa mga kasuguan igsoon. Go. Last nimo nga pangutana igsoon.
ang ikatulo o katapusan ng itong mga pastor, mauni. Kanang naigog sa espada o nasama diya sa iyong ulo, tamat ka daw sa ikamatay, matutang propeta Juan, tayo na bumako niya. Sa unsa nga paagi, Nga, ano na siyang religyoso o politikanhon nga pagpadala. At unya ang mga tao pinaagi sa pagkamagdinuohon. Pero tactic lang to. Kanya ko apil sa politika. tinuod gina imong giingon igsoon og maghatag lang tag mga bersikulo niana. Okay? Dinhi sa bersikulo kapitulo 17 sa pinadayag sa bersikulo gitawag nato og 2. Kang kinsa nakighilawas ang mga hari sa yuta og sa kang kinsa bino sa pagkamahilawason nangahubog ang mga panagpuyo sa yuta. Usa ni siya kasimbolik igsuon nga kini grabe ang iyang impluensyado tungod kay nagisgot dinhi og mga hari, meaning to say mingi kag mga hari meaning tibuok nga kalibutan kuyaw ni siyang impluensya. Versikulo 3, og iya akong gidala diha sa espiritu ngadto sa usa ka kamingawan og didto nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo og usa ka mapintas nga manap nga mapula nga nalukop ang mga ngalan sa mga masipad-anon og kini nga may 7 ka buok nga ulo na pulo ka buok sungay. So, ato na siyang tagsa-tagsa mahurot ang atong oras niya na Igsoon. Bueno, daghang salamat sa imong nga pagpangutana diha kanimo Igsoon. Okay? Salamat, Pastor. Diha dinhi si gitawag nato og Jimmer Solo. Pastor, na ako'y pangutana matud sa mga Muslim, si Jesus propeta lang, dili Dios. Tapos misulti si Jesus nga dunay musunod niya nga propeta mao si Muhammad nga mao karon ang gisunod nila. Pangutana Pastor, naisumpay. Kung propeta siya, pareho lang sila ni Muhammad watching from Saudi Arabia. Okay, tinunegson ang mga pagtulunan sa ato mga higala nga mga Muslim, ang ilang pagtuo kan Jesus Christ usa lamang ka propeta ug dili nato sila mabasol. Kay mao man ilang pagtulunan nga kana si Jesus Christ nga gitawag og Isa Almasi nga usa lamang na siya ka propeta. Sa ilang nga pagtulunan igsuon, mahitabo nga tinuod gana, no? Pero sa Biblia dili lamang tao si Kristo, dili lamang propeta si Kristo, dili lamang gitawag og Archangel si Kristo, gitawag usab siya og Dios ug daghang kita mabasa niya na igsuon. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20, Roma kapitulo 9 bersikulo 5, Tito 2:13 ug Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Perting daghana sa atong mabasa dinhi igsuon nga si Jesus Christ usa ka gitawag nato og Dios sumala sa balaan nga kasulatan. Okay? Anyway, ilaman sa no sa iya man sa Muslim. Pero ako mingon nga ang relihiyon nga Islam nagsugod lang na sa 6th century. Wala pay Islam diha na ang Biblia. Wala pay Islam diha na ang daan tugon o bag-ong tugon. Diha wala pay Islam diha na ang Christianity. So ang Islam ulahi ra sa Christianity. So kung ang ilang pagtulunan gunitan nila ang Quran lang og dili adaptahon sa Biblia, mawala gid sila nga diin si Kristo dili Dios. Okay, ila man sa naigsoon. Nieban Payot watching from Hong Kong. God bless us all. Anisa Ayaw Madrid. Amen. Jun Nacion Duroy is watching. Okay, may hapon Pastor. Anisa Ayaw Madrid. Okay, Hazel Auditor Batalon Masida Bacos. Pastor, active po ba ang Hope Channel Visayas? Wala lagi ko makita nga naa sila yung mga program nga sama ani nga inyuha og kapitulo bersikulo. Okay, daghang salamat. Wala ko monitor ang bag-o sa Hope Channel Visayas Igsoon, pero naana sila diha sa Cebu. Jubilee Ramuran sa YouTube ko naka-open og Hope Channel Visayas na upload Hope Channel Luzon para sa mga Tagalog sa YouTube. Tinood na siya mo magani nga naata kani ato nga programa isibuan niya siya nga version kay naamo gyud Tagalog sa Manila, no? Nagingon sa dinhi any international SDA active sa Facebook okay man lang bisag late sa YouTube ka mutan-aw ang lesson study balik-balikon gani nako og tan-aw kini pod pangutana Pastor kundi nako maka live stream, okay, sa YouTube ko gatan-aw. Okay,
Josepina Yuson Cabanag is watching. Okay? Mark Anthony R. Mamacos, good evening Pastor Bacalares. God bless sa programa sa Hope Channel. Watching from Manifa, Saudi Aramco. Okay, mayong gabi sa tanan nato mga OFW sa tibuok nga kalibutan. Naglaom ako nga naa kanyo sa maayong panglawas. Okay, 0919-8711-771. Ngano na aman uban iglesia ilang tawag sa ilang pastor is apostol. Okay, daghang salamat na igsoon. Dinimgod sa Biblia igsoon na may daghang mga term din. For example, na ay elder, na ay deacon, na ay pastor, na ay apostles. Now, arita sa word nga pastor. Ang word nga pastor igsoon gikan sa word nga poemen. Ang poemen igsoon kausaran ag isgutan sa Episo kapitulo 4 bersikulo 1. Ug nagpasabot usab ang mga og pastor. Nasay gitawag igsuon nga gitawag nato og elder dinhi sa balaang kasulatan. Nga gitawag nato og presbyteros. Kanang word nga presbyteros gitranslate into elder, makaplagan nato sa Titus chapter 1 verse 5. Og nasay gitawag nato igsuon nga episkopos, no? Makita nato igsuon dinhi sa Tito kapitulo 1 dinhi sa bersikulo gitawag nato og city nga nagpasabot ana og bishop. Now, kining word nga apostolos or apostle igsoon, meaning pinadala. So, kung ikaw, pastor, gitawag, gipadala ka, pwede sa katawgon og apostle, gitawag pinadala. Okay? Pero usually igsoon, wala naman ta mag-ingon anang word nga apostle. Tanan nga mga pastor igsoon, mga pinadala magina siya. So aron dili ka malibog, wala problema, tawagan lang siya o gitawag nato og pastor. Kay daghang salamat niya na. 0975605023. Good PM Pastor, explain ko sa Genesis chapter 6 verse 2. Salamat from Bukidnon. Mahitungod aning mga higanti tingali iyang gignon. Actually, gwapo untag magbuhat kag pangutana kay kung mo explain ko ani, Biblia ra maghapon ang akong gamiton. Pero kani imong pangutana nga sa pagkaila sa mga anak sa lalaki sa Dios nga ang anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Unsa may problema ni? Wa gyud ko nagproblema ni igsoon. Gawas kung imong isinayop og interpretar. Para sa usa ka pundok igsoon nga nag-interpret niini. Adunay pundok nag-interpret niini nga kining word nga anak sa Dios, mga manulunda kuno ni o kining gitawag mga tao na anak sa tao, mga tao ni siya. So ang tao o manulunda nakigminyo unya kung imong tiuson sa pagbasa ni produce kuno og gitawag natog mga higanti. Bag-o ra baya nako gibasa igsuon ang Mateo 22 bersikulo 30. Ang manulunda igsuon dili managpangasawa, dili sad managpamana, dili sila mudagan igsuon. So kung imong pugson nga ang manulunda nangasawa og tao unya nanganak mo sumpaki siya, mo contradict siya sa kamatuoran sa Mateo 22 bersikulo 30 ang manulunda dili managpangasawa. So imo makita igsoon, wala na dili ang word man gud igsoon anak sa Dios, duha ka application niya na. Pwede ma-refer sa manulunda sumala sa Hub o ma-refer usab sa tao sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Sa tanang mutuo, sa tanang mudawat, mahimo siyang anak sa Dios. So therefore, ang tao pwede siya anak sa Dios. Kaning word nga anak sa Dios nangasawa sa anak sa tao, meaning to say, kanang anak sa Dios mga believer na siya igsoon. Usually sa mga tao nga wala nagtuo sa Dios, gitawag siya mga anak sa tao, pero sa mga anak sa tiro, anak sa mga tao, naratid sa Ezekiel kapitulo 28, imo makita igsoon nga ang word nga anak sa tao ma-refer usab sa mga taong unbeliever. So pa yung anak sa Dios nangasawa sa anak sa tao, meaning to say mga believer nangasawa sa mga unbeliever. Okay, imo makita o kining word nato igsuon nga ni produce og gitawag nato og mga higante igsuon, dili ni higante igsuon nga sa atong hibuan nga mas nagpareha kadagko sa building, tag-as nga building. Ang word nga higante igsuon, kung imo ni siyang tan-awon ang gitawag Hebrew word ani igsuon, gitawag ni siya og nipel. Ang word nga nipel meaning tyrant. Okay? Usahay gi-translate nila og giant. Pero nay usa ka word nga meaning nga tyrant. So meaning ano nila ko ang word nga tyrant? Kaysa imong isakripisyo ang translation nga mobangga didto sa Mateo 22 bersikulo 30 nga ang manulunda dili managpamahna og dili managpangasawa. So dagan salamat niya na igsoon niya na nga imong pangutana. So dirito sa 0916-381-2543. So ato lang minugbuon og tubag para daghan tag makaunubidit kay daghan kitag mga bahaw nga pangutana dinhi. Mayong gabi pastor, aduna ako'y higala usa kini siya ka Baptist.
og matud niya sa among panag-istorya, ang kamatayon mao ang bayad sa sala, o subuot ipasabot ang tao nga makasasala nga sa dihang mamatay na siya luwas na, kay bayad naman ang iyang kasalanan, kay patay naman. O kadtong pagkamatay ni Jesus, wala siya, o Jesus Christ, wala siya gibayran nga iyang sala o naa. Igsoon, duha ka klaseng kamatayon, igsoon. Ang kamatayon resulta sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva, meaning to say, misulod ang sala, atong tanan Roma Kapitulo 5 sa iyang versikulo 12. Okay? Makita nato dinhi ang mga diferensya niya na nga mga pagkasultiha. 5 versikulo na 12. Okay? Akong basahon ang 5:12. Nag-ingon siya dinhi. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo, og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala, og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao. So, ang hinungdan igsoon nganong mamatay ang tao sa unang kamatayon tungod kana sa sala ni Adan ug si Eva. Pero dili pa na mao ang gitawag nato igsoon nga bayad sa atong kinatibuk-an nga sala. Resulta na siya sa sala ni sulod ang kamatayon. Pero ang bayad sa sala nga gisgutan sa Roma Kapitulo 3 versikulo 23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, kana nga kamatayon mao nang gitawag nato igsoon ikaduha nga kamatayon. So na ikaduha nga kamatayon. Kung na ikaduha na permiro, ang permiro mo itong mamatay kas balatian, aksidente, normal nga kamatayon, gipusil ba ka, mo na gitawag na itong unang kamatayon. Pero naay gitawag na ito din hiigsoon, nga ikaduhang kamatayon, nasa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 6, nagyon ni Rey, bulahan o balaan ng tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot kaniya. O kanang ikaduhang kamatayon igsoon, mao na ang gitawag nato og linaw nga kalayo sa bersikulo 10. Nga diin gitagana sa yawa. So kung ikaw tao na matay sa balatian, dili pa na siya mao ang bayad sa ikaduhang nga gitawag nato og ikamatayon. Ikaduhang kamatayon mao to ang linaw nga kalayo. So duha day ka klase no, ang unang kamatayon resulta sa sala nga gihimo ni Adan ug si Eva, ug kita tanan mo eksperyensya ni ana, matarong ka man o dautan ka man, mo eksperyensya ni ana. Apan ang ikaduha nga kamatayon mao katong giingon nga bayad sa sala. Usbong ko sa pagbasa Roma 3:23 kay wala na tay panahon. Nag-ingon din siya, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya. Roma 6:23 dayon. Okay, 6:23. Nag-ingon siya dinhi atong basahon sa katapusan nga bersikulo. Kay ang suhol gikan sa sala, mao ang kamatayon. Okay, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Katong ikaduha nga kamatayon. Bueno, nakabsan na magita sa atong panahon igsoon. Niadni si Janet Fabro Royal watching from Kuwait, Jenny Rose Iskandalio Swaner watching from Malaysia, Malin si Chico Rindal. Hello Pastor, watching from Las Vegas. God bless you po. Marielia Midorima, pangutana Pastor nga ngano walay pastor nga babae sa Seventh-day Adventist. Sa sunod na lang nato natubangon igsoon. Rowan Catholico is watching. Sir Rowan, no? Ang ato nga station manager sa Hope Channel Davao. Regards ko usab ni Pastor Wilson Catholico o usab ni Pastor Ayan. Idna Lostria, hello Pastor, watching from Germany. We know, di na ginatumapog ng igsoon ang mga panahon igsoon. Dinhila lang sa Hope Channel, Cagayan de Oro City. Sa ngalan namo, sa ngalan sa among station manager, Sir Janser Calibud, o usab sa among communication director, Pastor Hisbon Buscato, kinilaman si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya na pagkamatay aron sa pagpatunay sa kamaturan mo re angay nga mabuhi magampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa balang espiritu nagtultol kanamo. Ako nagaampo sa pinasay alang sa mga nga televiewers sa tibok nga kalibutan, labi na usab nga nagbalatian karon nga nasa ospital, nga ikaw magaduaw kanila, magahatag og pag-ayo sa ilang panglawas nga mapasig-uli nini aron usab makarelasyon sila nga na kanimo, makatuon sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga OFW ug ang tanan usab nga mga Adventista sa tibok nga kalibutan, kini among gipangayo sa walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit nga din kami maluwas sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.